Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy preparation day. Ang atong hilisgutan karong Mayo 22, giuluhan og ang iyang kamaayo. Ang atong teksto makita sa Buhat 10:34. Og unya si Pedro sa pagbungat sa iyang baba miingon, sapagkat tinuod na ilako nga ang Dios wala di ay ing pinalabi sa mga tao. Kapaglaom, si Elizabeth nag-ingon, sa akong pagpanaw sa tibuok sa kalibutan, ako kanunay natingala. Kung sa unsa nga paagi ang kasaysayan nagasubli si ang kaugalingon. Adunay mga masulubon nga mga kapitulo sa kasaysayan sa diha nga ang usa ka sosyal nga reliyoso o politikal nga grupo gidaog-daog sa laing grupo nga nahitabo nga anaa sa gahom ni adtong panahona. Ikasubo kung magbag-o ang mga panahon o mabali ang panghitabo. Sa makadaghan ang mga dinaog-daog, nahimo nga maoy madaog-daogon. Kini nga panghitabo nakagamot sa kinauyukan sa kasing-kasing sa tawo nga nagtinguha sa dili paglakip sa uban nga dili bahin sa ilang kaugalingong grupo. Sa bagong tugon, ang mga miyembro sa bagong naporma nga Kristohanon komunidad naglisod sa pagsabot nga ang pagkamaayo o kaayuhan sa Dios gitumong ngadto sa tanang mga individual dili lamang ni adtong mga Hudiyo. Lisod kaayo alang kanila ang pagsabot sa pag-uyon sa Dios sa uban. Ang mga reliyoso nga tawo maglisod kumbensihon sa pagka-inklusibo sa gugma ug kaluwasan sa Dios kaysa mga hintil. Usa ka pananglitan mao ang istorya ni Cornelio ug Pedro nga gisaysay sa Buhat 10. Si Cornelio usa ka senturyon, kinsa nahimong usa ka mahinadlokon sa Dios nga nagpasabot nga siya nagsimba sa Dios sa Israel apan wala makabig sa Judaismo ug walay ritual nga pagtuli. Sa laing bahin, si Pedro nakauban ni Jesus atol siyang publiko nga ministeryo. Siya usa ka tinun-an nga nakasaksi sa 12 ug usa ka miyembro sa tulo ka mga suod nga mga tinun-an nga nakasaksi sa dugang balaang mga pagpadayag. Ingon nga napahiuli balik sa pagministeryo human niya gilimod ang iyang agalon, iyang nasinati ang grasya o gugma ni Jesus sa personal. Bisan pa niana, nakinahanglan kini og daghan aron sa pagkumbensi kang Pedro nga siya kinahanglan nga mosulod sa balay ni Cornelio. Masayon alang sa Dios ang pagkumbenser kang Pedro sa pag-uban sa mga mensahero ngadto kang Cornelio. Nakita ni Pedro ang usa ka panan-awon sa tulo ka higayon, Buhat 10:18, nga iyang gihubad dayon nga apan gipahibalo kanako sa Dios nga kinahanglan walay tawo nga akong pagaingnon nga dili binalaan o nga mahugaw tungod nini sa pagpakuha mo kanako. Mianhi ako sa walay pag-ukon-ukon. Buhat 10:28-29. Kapaglaom, ang gugma sa Dios nagahagit sa atong mga pagpihig. Siya dili magpakita og pinalabi sa kolor, pinulungan, kagikan o kahimtang sa katalingban. Ikaw ang iyang minahal nga anak, bisan unsa pa ang imong kagikan o mga kahimtang. Siya nahigugma kanimo ug ang iyang kadaogan alang sa tanan. Mag-ampo kita. Diyos ug may gugmaon na mga man sa langit. Salamat sa kasiguruhan nga imong gihatag sa imong makatawan nga kung sila lamang dawaton si Ginoong Hesus nga sa ilang kinabuhi sila mag-ambit anang lugar nga giandam sa Dios alang niadto. Nagmadinoogon uban kaniya magapuyo uban kaniya hangtod sagtod sa ngalan ni Hesus. Amen.